Naa day ta karon diri sa kilid nga bahin diri sa munisipyo sa Mako, guys. So gilibot gud namon ning ilahang munisipyo diri kay since naa naman gud mi diri kay nagtan-aw mi sa ilahang lights. So ang taga-Tagum ning dayo sa Mako kay mutan-aw lang gid sa ilahang lights. Og na curious ko kay na ako'y nakita nga mga batanon dito sa kwan sa kilid ba. Mo nang gipangita namo ang agianan. So diri day ni siya agiun dito sa kilid di ay kanang murag natago siya ba, mura siya na hidden place. So mao ni ang ilahang hidden place diri guys no. So naagi hapoy mga lights. So hagdanan ni siya guys nga paubos dito nga gibutangan gyapon nila lights sa ibabaw. Same lang atong sa karsada bitaw nga katong atong na flex nga katong daghan kaayong lights nga nagkuan nagdinya so padulong sa ubos. So mao man to ang ilang exit dito sa ilang munisipyo. And then kani diri ani siya sa kilid nga bahin sa ilahang munisipyo. So taas kaayo ni nga hagdanan guys, nindot kaayo ni siya og manaog ta pero pagbalik nato hangak na.